Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang dakong piyesta, ang mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo or the Feast of the Transfiguration. Ikapila ning misteryo sa Misterios Kahayag. Ang nakatubag dayon malangit na mo. So usa ni siya ka piyesta nga magpahinomdom nato sa ato niyang sangkuan nining atong pagsunod o pagkamatay diha sa atong pagtuom nga maadto gid eta mausab din ng atong mga naong o mahimot ang liwat ni Kristo musanag ta sa himaya. O dinhi nining maong misa sad atong iampo nga mahunong na unta ang ato karong gisagubang nga pandemic nga i-transform unta ni Ginoo nga mahimo na ni siyang tuburan sa atong kalinaw, kalipay o kamayong panglawas. Iampo pod nato ang atong mga benefactors, ang atong mga donors nga naghatag og contribution dinhi sa atong simbahan nga mo'y hinungdan nga dunay transformation pod ang atong simbahan, no? Murag ninindot sad ang nindot ng kisame, nindot nag-atop, nindot na tag-wallings, nindot na sa tagsalog, ana. Nga nagpasalamat sad kong nakaabot kog usa ka tuig na dinhi sa parokya. Maorong adlaw ang akong kasumaran sa pagka usa ka tuig dinhi ninyo. Ambot wa baka mo magmahay-mahay. Basta ako nagmahay nga na-assign ko diri. Kamu og nagmahay mo, bahala na mo diha kay di ni akong pagbuot. So uban ining tanan, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta diha sa mahimayaong pagkausab
sa panagway sa imong bugtong anak og pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga magpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak nga mahimo kaming angayan nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang biste, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo kalibo nagalagad kaniya ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, pasadyaa ang yuta. Palipaya ang daghang mga pulo. Ang mga panganod ug kangitngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay ingog talo atubangan sa Ginoo, atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong ug ang tanang katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw o Ginoo ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan, gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Dios. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak, ang akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid.
Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit, hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang biste sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod, mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo og tungod niini, nang hapa sila. Miduol si Hesus og gihikap sila. Tindog kamo og ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Hesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-aon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghulagway sa nakita ni Propeta Daniel sa kahintang didto sa langit. Gitawag tog revelation, pero diha ra to sa iyang huna-huna. Mura bagi pakita lang sa iyang huna-huna, usahay mura ra to siya damgo nya makita nimo didto ang hulagway sa langit. Ang atong ikaduhang pagbasa, ang sulat ni San Pedro, miingon na gyud siya, kami mga saksi. Wa na ninamo gibase og kanang mura og myth lang ba, parehas gipangsultis mga propeta. Sila gyud mismo nakasaksi, nakakita gid kuno sila sa glory of God didto sa bungtod, og nabati pa gid nila ang tingog sa amahan gikan sa panganod nga niingon, kini ang pinangga kong anak, pamati mo kaniya. Ana. Nakaron sa atong panahon, unsa man nakita pa ni nato ang kining gitawag og himaya sa Dios. Nakakita na mo ani wa pa. Liningi ay mamudiya. Tanawa ha, si Propeta Daniel nagsulti, iya ra sa tong experience, imagination ug ang mga propeta
Ang mga apostoles kay bao sila ani nga dunay panagna nga ang Ginoo langit ingon ani pero wa sila kasaksi gipasaksi na gid sila ni Jesus. Nya pagkasaksi na gid nila niingon na gid San Pedro di na ni tumo-tumo ha di na ni istorya-istorya kami nagsaksi. Karon sa atong panahon wa namang mga apostoles nga matay naman to sila wa na sa Jesus. Kumusta man? Ni apa nirong himaya sa Dios? Naapa? Sure? Yes. Anya, nakakita na mo ani. Or wa na ni, hupas na ni. Ni uban ra sa ni pagsaka ni Kristo sa langit. Oy, ang tinuod mga igsoon, ang gingharian sa Dios, ang himaya sa Dios ni anas kalibutan, tuas langit ni asas kalibutan. Nagbiyahe taron dinhis kalibutan kuyog na ta sa gingharian sa Dios unya ang katumanan ani kinatibuk-an adto na didto sa langit inikamatay nato munang gusto gani mo makakita Dios kinatibuk-an sa himaya sa Dios pagpakubid mo aron mo mga matay labi na mong nilapas na sa edad. Or kamo baka no mga bata kay mo kuno nay paboritos COVID kana mga bata o mga nilapas na sa 60 kana kita gid mo ang naghimaya sa Dios humas kamatayon pero ang problema siguro batang tanan nga makasud og langit mao na siya problema siguro dili kusga Daily. siguro o dili? Siguro. Kinsa may nakapaniguro na diya? Lagi, taas kamot. Arog, mga matay na tani. Unsaon ba nato pag siguro nga makasud kitag langit ni kamatay nato? Sayon na kayo, kinahanglan maka-experience, makasinati na ta o magsaksi na punta sa gingharian sa langit dinhi siyota. Amo na siya. Nya unsaon na to pag sinati, unsaon pagsaksi. Ang mga apostoles ni kuyog ni Hesus. Muna kuyog ta ni Hesus. Nya unsaon na to pagkuyog ni Hesus, gawa naman siya dinhi. Ningon din siya, kun inyong paminaon, matod pa sa ebanghelyo, kun inyong paminaon og tumanon ang akong mga pulong, magpabilin kamo dinhi kanako ug ako magpabilin diha kaninyo. No, na sa John chapter 15. Ako ang paras, ano sa to? Ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Pabilin mo dinhi nako kun inyong tumanon ang akong mga pulong, magpabilin kamo dinhi kanako ug mamunga mo daghan. Ana mo na siya. Nya ganahan mo sunod ni Hesus. Ganahan mong mutuman sa iyang mga pulong. Labi na ginang moingon siya kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang pikas. Okay ra na ninyo. Kanang libakon mo din agid mo musukol. Ha? Okay na ninyo. Kanang ningon si Jesus pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Okay ra na ninyo. Kanang ningon si Jesus ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa kabos. Okay ra na ninyo. Di man gani okay ninyo ingkong kumbang ninyo mga koral aron mudako ato ang gianan. Moingon magani mo igo na sad na padiroy sobra na sad kanang gubon. O sa kag ibaligya ang tanan. No. Oy mga bakakon tandag ko. Niyang pare, okay ra sa kani. Nga ihatag ang tanang kolekta ngadto sa mga kabos. Oy moingon sa ko mo safety sa ko gamay dire. Ano go sa niya kung barug-barug dopa-dopa dire niya. Sa may mamuatiman ng madre wala ka siguro may nanduna sa tayato yung tiniguman. Oy pulos ta mga sigurista kanang dili gibita ta pareha ni Jesus nga empty gyud empty ana kamo gani ingnon gani mo nga okay ra nimo imong bana mga bit imo ra pasayloon ka katingali pa ka usang pero yes ang permihon pa dinas na maayo oy dili kapito kining mga akong gihisgutan mga pulong nis Ginoo nga kun atong sundon makasinati tag kalipay transfiguration mga usab atong naong mausab ang atong gibati tanawag mo supa ka di ba bugat kay kag bation tanawag magdumot kas imong silingan nga siging libak nimo
Labi na ginang gisirad-an ang kanal aron ang tubig ana padung sa inyo, di ngadto siya. Nya maglagot ka ana, bug-ak kaayo inig tan-aw nimo siyang naong hasta sa iyang giali sa agianas kanal, bugat kaayo, may king ipatay og tao. Pero dawata pasaylo ina. Sa dilang iyan ang gialihan. Himuan sa kunya diri swimming pool. Di inig dagan nas tubig sa inyo ikusog-suan, alangoy-langoy sa kadito. Panakop ka ng mga baki diha. Bilingaw kay ka. Niyang sab na transfiguration. Nausab ang imong naong. Nausab sa ang imong tinagdan niya. Sa una, kusbod kay ka. Karon maingon na ka, hay, mga ligo ta. Nasa kutuban to, sa tagadugan yun. Ay, amo gutong balay, hurot na gutog, lutaw ang tanang mga parador. Thank you kayo ha, sa paghimo na mong swimming pool. Magtanaw to siya, malipayon man sila. Ako magulanon malangyapon ko diri. Kusmod malangyapon kong naong, bisag wa mo suod ang tubig. Sila hapit na sa office tubig, naglangoy-langoy na noon. Ang sama na, transfiguration. Di ba? Nya gusto mo na. Uy, tubag. Gusto. Gusto mo, malangit na mo. Siguro na pwede na mo mamatay ugma. Sige, manindog na ta mga langitonon. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, diha sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, ang amahan mipadayag sa himaya sa iyang anak, o kita kay iya man sang mga anak, atong ipadangat kaniya ang atong mga panginahanglan. Malaumon kitang moingon, Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang himaya ni Kristo, musidlak diha sa simbahan, samtang sa dakong pagtuo, naminaw kita kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang gugma ni Kristo maghatod sa mga nasod, ngadto sa dalan sa kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang mga gipamisahan karon, himayaon sama sa mahimayaong lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoong Dios, maayo kaayo nga kami ania karon dinhi. Dawata ang among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagkain sa paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapustanan sa tibuok niya, santos nga simbahan. Ginoo santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinlui kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ayaw mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, kay gipadayag niya ang iyang himaya at tubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag nga way sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa cross gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa wayhunong nagpasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usan sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usan sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagit ng amahan atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Your
Pagampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong himaya. Nga kun ato ning madawat ang ato sang naong mga usab. Ngayon sa may itong buhaton, sa mas mga apostoles, mosunod lang gid ta ni Kristo kanunay hangtod ta mamatay, pinaagis pagbansay sa iyang mga pulong. So padayon tang magampo alang sa ato dinhing simbahan, sa ato mga benefactors, ato mga donors, nga unta tagaan sila grasyas Ginoo. Nya sige pan silang hatag karon, niya na say niabot natong tulo ka projects no. Nalipay ko kay kaning tanan ro natong existing projects murag covered na siya financially. So wala na tay problema. Murag nalay gamay kay depresya pero covered na siya hangtod mahuman. So naalang tay tulo sad ka o maabot nga dagkong project. Ang ako lang yang i-announce no. Ang una, ang atong mga lingkuranan, atong ilisan. Ikaduha, ang atong sound system ato ning i-upgrade. Ana, ikatulo kaning atong retablo kay lata-lata naman ang basis ani ato ning ipa-restore o ipa-enhance. Ang mga presyo aning tulo abangan ang susunod na kabanata no. Pero humnon sa ning humnon na naman covered naman ang atong project karon. So atong pakpakan ang Ginoo no. Pakpakan na siya. Salamat ninyo amo mga donors nga hinaut unta nga inig sulti na ko aning tulo ka projects na agihapon mo magpasakit o banamo. Salamat gyud kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.